sama sa ginga ni Pastor ba nga importante gyud ang mga pag-ampo ba. Ilabi pa man sa ato ba nga kanang kita nagatudlo kita about sa ang pag-abi-abi sa ug pagtagad sa balang espiritu mga igsoon nga ginapadayon ba kay unsa ka importante gyud ang balaang espiritu sa atong kinabuhi. Sige daw. Hello. Balikan mo dito. Kamu deh. Menurut lain-lain bener. Unsa gyud ka importante ba kay ang balaang espiritu mao gina mutabang nato. Bugiya nato, bukonbit nato, ilaos. Kali mana? Hello. Suma! Bener. Lohe. Apa dulu Jud? Ayo ke ilihok ka na imong kamot. Lohe. Anak ra oh. No, unsa jud ka importante ba kay mao ginay mo giya sa ato ang mutabang nato mo konbik kon naatay pagabuhaton nga wala mauyon diha sa Ginoo. Dili himutan sa Ginoo. Mao nang importante kayo nga ang pag-abi-abi gud sa balaang espiritu, dili lang bitaw nga karon ka na presensyahan man ko ugma na pud ko makikrelasyon sa balaang espiritu. Dili. Hinayod lang. Dili day inana mga igsoon gusto gyud sa Ginoo ba nga kanunay nato pangitaon ang balaang espiritu kay relationship man ka ha. Amen. No? Relasyon ibutang ta ikaw bana magtiayon mo. O makikistorya din mo mga asawa nga dili ko nimo kay lain man kayo ka. Imo ginangatubangan kay naman may relasyon. No? Inana po day ang balaang espiritu nga kinahanglan na po tay pagpaminaw sa balaang espiritu nga dool ba? Kay sama sa tong gawali nga ibutang ta nga og magtiayon mo magistorya nito to speakers musingkat jud ka. Ngon unsa man? Mana jud ka no? Musingkat jud ka. Mao gusto sa Ginoo nga dool ba nga relasyon gyud nga sikit ba na ba nga murag ba nagkuyag ba? Mao gusto sa Ginoo. No? Pero no? Ay, salamat. Oy! Mo nang importante gyud ba dili lang sa mga leader matag sa nato importante gyud ang pag-abi-abi sa balaang espiritu. O sa ka mga naglingkod diha panganda mo. Amen. Kay ug mahuman ni mga leaders kamo na pod. Wow! Kamo na pod. Wala ni takas kay pamilya man ta. No? Wala ni takas ba kay pagkuan man ni sa to. Kanang pagbansay man ni sa ato nga makat-on ta. Ug dili ta mo susugod nga pawalihon ta dire dili po ta makat-on. Kay naman gyud sa atong paglakang. Ibutang ta, gigutom ka, di ka maglungag, kakaon ka. Dili no, kinahanglan na ay paglakang. Ingana po di ang atong pakigrelasyon sa Ginoo. Na ay dili lang chill ang buhay ba kay makita mo ginato nga kita mga Kristohanon nagitagian lain mo tagiagian pero at least nata direto gumikan sa tabang sa balaang espiritu. Mo nang importante gyud kayo na padayon ta. Dito ni unong si Subay akong ipadayon. Why gurat? Paminaw lang mo. Page 113. Ha? Ya, sama der. 130. Bener. Oh. No, sumpay ni sa kasyo bay kaning upat ka mga tingog. Asaan ni mo? Ikaduhang tingog or ikatulog? Kaning Tingog ha? sa yawa? Kaning kuan. Tingog sa yawa. Ang ikatulong tingog, dili ko magsugod. Third voice. Ikatulog. Okay. Ang ikatulong tingog. No, daghan yun ang tingog, dili ratong tingog ani madunggan mga igsoon. Sabi. Sabrat kay atong Ay katulong tingog. Hello. Ang ikatulong tingog nga adtong madunggan o kasagarang ginasunod
mao ang tingog sa ubang tao. Nagkasayop-sayop si Adan sa dihang misunod siya sa tingog sa iyang asawa. Na Yara. Now. si Iba naminaw sa tingog sa bitin. O si Adan naminaw sa tingog ni Iba. Itunglo sa Ginoo ang yuta tungod si Adan naminaw sa tingog sa iyang asawa. Imbis nga mosunod sa tingog sa Ginoo, dili agi sa asawang masinupakon niya si Iba nga dapat na iyang sundon ang iingon ni Iba. O musupak usab sa Ginoo, isip nga siya bana iya dapat nga gibadlong ang bitin o gigiyahan dapat niya ang iyang asawa palayo ni atong kahuya imbis nga musunod sa posisyon sa babae nga mukaon sa gidiling bunga. Ang yawa dili kinahanglan nga direktang mutingog nato aron mulihis taog dalan. Kasagaran niyang gamiton ang ubang tao para musultig sayop nga mga ideya o pang-una-una. Ben. No, makita ginato nga ang ikatulong tingog ba daghan mo yung tingog nga atong madungog. No, kasagaran gyud sa ato ba. Mas dali pa natong masunod ang tingog sa tawo kaysa tingog sa balaang espiritu. No, makita nato ba nga bisan gali si Adan, makita nato si Adan ba nga unsa gyud sila ka close sa Ginoo. Unsa sila ka close sa Ginoo ba, pero makita nato imbes di si Adan mo'y mudala sa iyang asawa paglikay sa ginadili ginadili nga dili ni droga. Pagkaon ba? Pero makita nato ba nga kuan day kanang choice day sa atoa ba? Ug unsay atong madunggan di ay nga di unsay atong madunggan ba? Bisag nakabalo kay kita mismo nakabalo man gyud ta unsay kanang dili maayo ug unsay maayo. Nakabalo ta pero choice sa ato nga asa ta dapat ana nga mutuman. Lagi pagpilian sa atoa. Mo nang dili nato pasanginan ang Ginoo ikaw man God Lord. Mo nang nainaani ko. Di ba si Lord madali si Lord nakibutan kay wala mo sa mga paghilom diha ba. Ikaw mo'y nakasala dili nga na ang atong Ginoo ba. Grabe ka ba pero makita nato ba nga bisan day kanading maminaw ta sa tingog sa Ginoo bitaw o maminaw ta sa tingog sa tao magkasayop-sayop kita mga igsoon ug wala kay relasyon sa balaang espiritu. Wala kay relasyon sa balaang espiritu. Kaya ang balaang espiritu unsa ka importante nga makigrelasyon ta sa diha kaniya kay siya mo'y mutudlo nato mugiya kay dili gusto si Lord nga mulihis tag laing dalan. Dili gud sa gusto nga mulihis tag dalan. Ingon sa diri nga kinahanglan nga direkta kay ang yawa man go dili gud na sa direkta nga motingog nga mulihis sa dalan. Mugamit gyud na siya tawo. Mugamit gyud na siya tawo dili mingon ang yawa nga. Oy, ikaw ba? Dili na dumo akusar nimo. Mugamit na siya tao. Kasagaran, gamiton niya ang ubang tao. Kinsa nga tao yang unang gamiton? Ang imong pamilya. Mao na gamiton sa yawa. Labi nag imong pamilya, ikaw rin nangalagad sa Ginoo. Dili jud ka, ula jud kay ka nang pakigsandurot sa balaang espiritu. Malamang madala ka sa ilang istorya. Kanang kasagaran ko nga gamiton sa mga tao musultig mga idea og panghuna-una ba usahay man gud ba usahay ang ato pong unod kani pud atong kaugalingon nga panghuna-una ba usahay man gud ni atong mga panghuna-una mura pugikan sa Ginoo ang atong panghuna-una ba kay wa may kisaw kani ako panghuna-una Lord imuha gina tinuod ba gyud nga nasubitan ka sa balaang espiritu. Dili day nato unhan ang Ginoo. Bisan pag imong klarohon gud bisan pagikan sa Ginoo, pag-as day gagihapon sa Ginoo. Nadyo kay pagpangutana day sa Ginoo nga Lord, imuha pa ning desisyon kay sa atawhanon man
sugod, bisan pag makadungog ka sa ubang tao, imo man ang mga igsoon. Kinahanglan ikaw mubarog ka sa imong kaugalingon. Mubarog jud ka nga mangayo gyud tag tabang sa Ginoo ba. Kay wala kanang kay how much more og ang imong paminawon si Adan naminaw sa iyang asawa, makita na to nagkasayap-sayap gyud siya. No? Kay giingnan na sila daan sa Ginoo nga ayaw ginanyo ka na, ayaw ginanyo ka na. Bisan sa atoa na ay pag-warning ang Ginoo sa atoa. Pero choice sa atoa nga kana pag-warning sa Ginoo, imo ba nang gidawat? Kinahanglan nga kuan ba gusto gyud si Lord ba nga ang atong panghuna-una bitaw? Ang atong bitaw mga panghuna-una nga tawhanon kay dili pa man kita kanang perfect ba kay si Jesus sa mga perfect. Masayop man gyud ta. Pero gusto dai sa Ginoo, bisag magkasayop-sayop ta. Gusto dai sa Ginoo nga mobalik gyapon ta sa iyaha. Amen. Hallelujah. Naagi pagbalik sa iyaha. No, makita nato nga ma-apply po sa atong kaugalingon ba. Bisan dai sa ato kay pamilya man ta, bisan sa atong pamilya ba. Og naay na lihis nga dalan. Responsibility ginato nato mga leader. Nga ato silang dalon sa dalan nga atong ibalik gyapon sila. Uban ang gugma pinaagi sa pulong sa Ginoo. Amen. Kanang mao gini kanang mao na atong responsibility mga Kristiyano, dili lang sa mga leader, kitang tanan. Amen. Na atay responsibility sa matag usa. Hallelujah. Na atay responsibility sa matag usa. Mao nang makita nato nga unsa gyud ka importante ang pag abi-abi sa matag adlaw sa balaang espiritu ba sa matag sitwasyon dai nato. Ang balaang espiritu mao gyud maga giya nato ba magatudlo ug nalihis na ta sa dalan. Nalihis na ta sa dalan ba abi nato maayo pa ni akong dalan giagian. Kinahanglan yun mga igsoon nga naagi pagpangutana sa balaang espiritu. Dili ta ay mahimong kumpiyansa. Amen. Dili ta mahimong kumpiyansa dahil sa atong kaugalingon ba nga, naman kukuha ng five-fold ministry na sama sa kingon ni Brad. Na nag-ampo nako sa tibuok, kuan. Pero how much more sa imuhang kaugalingon? Amen. Sa imong kaugalingon, matag-usa nato mga igsoon, mao gini atong responsibility. Ang pag-ampo diya sa Ginoo. Aron di ta malihis sa dalan. Hallelujah. Amen. Amen. Oh, amen. Sige. Basa mo. Five-fold yata, basa mo. Gracias, Pader. Unsa na lang ang internet, social media, telebisyon, sayop nga mga barkada o immoral nga mga basahol. Siyempre, kinahanglan po nato makikihigala sa mga tao. Apan kinahanglan natong tahuron ang pulong sa Ginoo ug ang iyang awtoridad labaw sa tanan. Pangayo gasa sa pag-ila gikan sa Ginoo Amen. ug ayaw dawata ang tanang iingon sa tawo sa imo isip nga maayong pagtambag. Kay basin makita na lang nimo imong kaugalingon nga nalinla ug napildi. Hinumdumi si Haring Saul nawala ang iyang tihog tungod sa pagpaminaw sa iyang mga katawhang nagreklamo kaniya. Iya unta silang gidala sa kadaugan. Apan giduot nila siya nga musupak sa Ginoo. Sa dihang naa si Jesus sa kalibutan, ang mga taong nagpuyo sa Israel ilalom sa pagmando sa mga Romano, gusto nga himuon siyang ilang hari. Apan wala siya misugot sa ilang mga paghangyo. Si Pedro nagdahom ug kagawasan gikan sa pagdaog-daog sa Roma. Dili niya gusto mamatay sa Jesus sa krus. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa pagawas gikan kang Pedro. Taod-taod ang mao nga Pedro sa dihang napuno sa balang espiritu sa adlaw sa Pentecostes maisugong misunod sa tunog ni Jesus. Sa dihang ang mga relihiyosong pangulo misugo kaniya sa paghilom ug muundang sa pagwali mahitungod ni Jesus, misupak siya kanila. Amen. Amen. No? Makita na nato diri ba nga unsa gyud ka kuan ang internet, social media, television, sayop nga mga barkada ba. Kay ang internet mga igsoon sama sa ingon ni pastor ni ganiha nga
ang manggawa sa internet dili gyud tinuod ang uban. Dili gyud tinuod ang uban ba, content lang to nila ba nga gigamit na lang nila ing ana, no? Ang social media makita gyud nato wala may sayop nga mo gamit ta og kanang sa atong cellphone ba, pero atong gamiton dahil sa maayong paggamit ba. Amen. No, kay diha gyud labi na sa mga batanon kanang social media, diha gyud makita ang mga malaway. Inaoy. Sa diha na ka matuslokan usa, matingalan lang ka kasunod-sunod. Unsa ginakaibil? No, mo nang labi na sa mga batanon ba. Wala po ko mag-ingon nga ayaw mo pagbarkada bisan sa amoa. Kaya dili po ta makigsadurot og tao nga labi nagdili kristohanon. Unsa po nato pagdala sa tiilan da sa Ginoo. Pero kinahanglan aware ta ana. Aware ta ana og unsa ilang binuhatan, dili nato sundon ang ilang binuhatan. No, di kay diha man makita kayo ibutang ta og dili kita kon kanang pagbarkada. Ang pagbarkada wala may pili sa mga idaran or unsa. Lumantayanan po na nga dili ka madalaan na imong barkada. No? Kanang kay ang labi na ikaw kristohanon ba? Usahay man ko dili ka kabarog sa imong pagkakristohanon. Labi na murag nindot man ilang labi na wala kay relasyon sa balaang espiritu, kanang wala kay relasyon sa balaang espiritu, dali ka ma-impluwensahan. Dali ka ma-influensyahan kay makaana po ka murag nindot naman po ni ilang ginabuhat, pero ayaw pagsunod o kung sa ilang ginabuhat mga igsuon. Kaya kung sunod ka, dili makita ang kahayag ni Kristo o tropoday ka. Dili bisan sa ibutang ta sa akong kaugalingon napatuo ko nga Kristohanon. Unya nakigbarkada ko atong mga palahubog kayo. Sinanggo. Mga wat sinanggog talagaan ka, nanay nakita Kristohanon, dawat po ka. Dili gyud imaw kitang tayo ana. Uy, yaw. Dili dahil wala po ko nag-ingon. Dili gyud dahil gusto si Lord ba nga ma-influensyahan ta sa kalibutan. Dili ta ma-influensyahan sa kalibutan. Importante gyud nga ang importante gyud nga sa matag adlaw naa gyud tay pag-igrelasyon sa balaang espiritu. Amen. No kay Hallelujah. sama sa kong gingon nga siya gyud ang mutabang, no? Makita na to diri. Giingon ka siya, siyempre kinahanglan pud unta makigigala sa mga tao. Wa man ingon si Lord nga ayo pagigala sa mga tao. Mo kay gusto ni Lord nga makigigala ka sa tanang tao kay aron madala nimo sa iyang gingarian. Pero ayaw pa-impluwensya. Ayaw pag hugoy-hugoy sa ilang mga binuhatan, mga buhat. Ulo. No, makita ginato ba nga si Lord ba kanunay gyud nagtudlo sa ato ba nga dili kita malihis og laing dalan. Hallelujah. No, ningon siya. No, kay makita nato bisan gali si Haring Saul. Makita nato nga unsa siya kadinihugan sa Ginoo. Dinihugan gyud siya, gitawag gyud siya sa Ginoo. Gitawag gyud siya sa Ginoo ba, pero makita nato ba nga bisan dayo kanang dinihugan kayo ta ba? Dinihugan kayo ta ba? Pero nakinahanglan gyud ka po na pakigrelasyon sa Ginoo. Bisan pag unsa ka maayo nga mong istorya, magwawali man ka. Naa ka anang 5 ka pilo. Naa ka anang 5 ka gasa. Nakay matagusan na to na kay gasa. Dili lang ta pareha og gasa. Kita tanan, gitawag kita kanay na diri tanan, gitawag man sa Ginoo. Gitagaan gidihugan ni sa Ginoo. Naani mga gasa. Pero makita na to kay ningon gali si Pedro, ningon gali siya nagdahom sa gawa sa kanang si Pedro, ningon gali siya dili siya gusto nga si Pedro di siya gusto nga mamatay si Jesus. No, pero unsay giingon ni Lord, iyang gibadlong ang yawa nga naa kang Pedro. Come on. Iyang gibadlong ang yawa nga naa kang Pedro kay kita man gud usahay mga igsoon. Og kita man gud usahay og nabi tatay ginahan kayong tao, naay nato ba nga pabuhian ni Lord? Kita may magtumili. May tag ayo sa Lord, ako sa nikalugon kay murag nindot yung ayon
No mo na si Lord na ay pagbadlong. Gusto po dahil ni Lord nga sa diha dahil badlongon ato ding dawaton kaya diha po tama. Maayo ba? Kanang gusto gid si Lord ba kay nagtudlo gid sa ato ba? Mo na si makita na to si Pedro kay dili siya gusto mamatay si Lord. Oh, dili siya gusto. Ingana po ta. Nga unsay naa na tong pabuhian ni Lord ba? Dili kay atong halug-halugon kay murag nindot pa jud kayo pero si Lord kay mo na nakanindot ni Lord ba kay kanang nagpaabot siya ganus ana to buhian. Kanang dili pa ta siya nga buhi na ba kanang dili ka pasakitan ba? Pero og si Lord bang mo istorya ni mo? Sagwa ka giunsa sakit. Hi, aw. Sagwa la ka giunsa ni Lord pagbadlong lang. Sakit yun, pero dawata ang kasakit mga igsoon. Kaya mao gid maghatag sa atong kaayuhan. No? Ningon kay siya nga bisan gani kini si Pedro sa diha di ay no makita gid ay nato ug mapuno data kanunay sa balaang espiritu. Wala gid ay kadlok. Wala gid ay kadlok kay si Pedro makita nato nga ningon siya nga si taud-taud ang maong Pedro sa dihang napuno sa balaang espiritu sa adlaw sa Pentecost maisugong misunod sa tulog ni Jesus sa diha ang reliyosong pangulo misuho kanya sa pagpahilom ug muundang sa pagwali mahitungod kang Jesus misupak gyud siya. Makita ginato nga unsa gyud ang kaisog ug mapuno gyud ita sa balaang espiritu. Wala tay kahadlok bisan pag kinsa na bisan pag presidente atong atubang di ay. Walay makapahunong nato. Amen. Walay makapahunong nato sa pagwali di ay sa pulong sa Ginoo. Kung mapuno ta sa balaang espiritu. Mao din ang di ba sa una? I remember. Sa una, I remember the day. Oh, katawa sila tanan, no? Sa una mga igsoon, sa pirmiro pag akong sulod aning ministry ha ba? Wala pa gyud ko kadungog ug sa Holy Spirit ha? Innocent pa kay ko atong panahon na. No? Ako na ilhan. Ang Ginoo ra gyud nga to sa langit. Oh, makita na ko ba nga? Kita ko sa video. Wala pa ko na wala pa jud ka bago pa jud ko. Na jud ko'y katalaw. Sa kanang pundo ka. Pila pa may kabuk ato. Kamay pa may sa duha ka pamilya. Sila mare og sa akong pamilya kay. Oh. Perting talawala kay nako. Talawan jud ko pag mingon ikaw magwala sunod. Dako na kay ako matay. Ako matay na ni ra man gini ka gamya. Pero makuratan mo dako gini. Mo dako gini ako matag makuratan. Then ako na po danin sa man ako ni. Di gyud ako ni kaya oy, di ko kabalo. Naagi pagbagot mo sa akong kasing-kasing nga naman. Wala pa ko natuloy nga ang balaang espiritu magtatabang. Wala pa gito atong time kay bago pa man. Bago pa man ang mga dindot to di ka to mga wali ba? Wapa. Wala pa ka nang dili pa pang kuan ba pang Iba pa international? Oh. dili pa pang kuan ba pang hapli pa ba? Madala pag smile. Oh, atong time na ba? Ako dyan pinaka talawan aning pundo ka. Sa diha mag-street ministry, sumangil ko Paula ilahe. Sumangil ko Paula ilahe, pero ganahan kay ko maglihan sa tawo. Bago alam ko ayan ang ko pa istoryahan ng mga tao kay nagtanaw na ko perting suka kay noong. Ko usa kay akong kahadlukan na to. O mangutan ni kay murag edad-edaran pa din ako. Nako mga tigulang labi na mga kuan kayo kanang mga Katolik ba? Kanang mga hamdong na ba? Man ay pagpanguta na nga lalom-lalom. Unsa man ako pagtubag nga bago pagpukuan eh. Motong dili kay ko ganan makikistorya. Mangisip wala ang akong giuna ato. Wala ko ikatubag. Pero na kanang sa ako ba na ay kahadlok. Na ko kahadlok. Excited ko mulakaw. Excited ko mulakaw pero na ako kahadlok nga unsa na pag akong istoryaan eh. Na ko kahadlok pero sa diha day si daddy nako ato kay
kay nagdasig gyud kanang kawalihon ko niya kay kuan man to, puli-puli man. Nagdasig gyud sa sako nga bisag ka ng pagampa. Oy, talawas mamay ana. Padington pa nagdako. Maanas dali nga unsa nasa imong kasing-kasing. Unsa nasa imong kasing-kasing daw. Moro na mugawas kay unsa nasa makapuno sa imong kasing-kasing. Moro gid mo gawas. Dili naman na mo. Kuan. Dili day wala day nagmatter nga. Nindot ka ita mo istorya. Nindot ka ita mo wale. Mo hanay ba? Kay tanan natong ginaistorya. Gidungog na sa Ginoo. Hallelujah. Kadili man ang gitanaw sa Ginoo ang imong tingog kana imong nawonga. Mora gid na imong nawong. Ang gitanaw sa Ginoo, imong kasing-kasing nga matinud-anon. Hallelujah. Mo na gitanaw sa Ginoo. Naka-realize ba po ko? Bitaw Lord no kay antod karon daghang kay kong nagian ako man ko. Oh, dapat ko na tindog sa inyong atubangan. Hallelujah. Mo na dako na kong Wonderful grapes. dako na kong kadaugan bisag talawan ko sa una. Pero no, unsa yung giingon nga bisan si Pedro galing pahilom nga paundangon og wali pero matingog kang Isos misupak siya. Kaya nga naman, dili naman si Pedro dili naman kanang kang Pedro ang nasa yung sulod. Kundili ang balaang espiritu. Mo na nga importante nga mapuno kita kanang importante gyud nga kanunay gyud ita mapupuno sa balaang espiritu ba? Amen. Kay sa diha day mo na maghatag ni magkaisog ang balaang espiritu. No, wala mo nang gina balik-balik kini dadi ba nga kinahanglan gyud ang inyong ang ato dayong secret place ba nga dili gyud mabiyaan ba kay mao man na ito'y magpadilaab sa ato Amen. mo magpadilaab sa atong kasing-kasing ba kay og ang atong kaluyahon atong paundayonan padulong gyud na sa pagkapalo mo nang kita gyud ay mismo dili kita kaingon nga kakalayo man ka dagkuti sa ako padulong ka nga dagkutan bisan pag unsa ka dagkot mga igsoon dili ka wala kay paglakang sa imong kaugalingon wala gyud gapon mangugat na lang tong nagdagkot nimo wala nahitamong dagkot pagkaugma gyapon ka ug wala siyempre man kay og agpuan ka ma-important ka mudila abya pero gusto sa Ginoo nga imo tong i-maintain ang pagdilaab ba kay og Kanunay. mingon ka dagkote ko ba sa day nagdagutan ka pagkaugma Talikunas mo din. pagkaugma wala lang gihapon ka nilakang ba dili gihapon matag usa gyud nato kinahanglan gyud ta sa balaang espiritu Amen. no kay sa dihang maluya ta wa man tay laing sampiton di man ta kaingon sa atong silingan nga nagluya bi ako diri okay lang naluya ka kay nagbalatian ka kay anhaw ka naman kuan pero nagluya ta kay wala nay May amor. wala nay pagpangita sa Ginoo. Ikaw, wala nay makatabang. Ikaw gyud kita gyud mismo. Kita gyud mismo kay siguro kita tanan diri nag-agi mangitag kaluyahon. Nag-agitag kaluyahon daghang katag naagian. Kayo. Naayo sa ang pagpag-alagad sa Ginoo dili man gud kanunay dasig. Dili kanunay dasig. Ang ipakita mo sa Ginoo. Mas maayo po og dasig ka pirme. Mas maayo po og dasig ta pirme. Pero ang pangita sa Ginoo di man mag-usa man ang kadasig nimo din. Dili po ka kalahutay. Nindot nang dasig ka pero lahutay po. Amen. Magdungan po din no. No? Manang makita gid misan sa matagusan nato ba kay ngano bitaw nagpabilin ta gumikan gid sa tabang sa balaang espiritu. Amen. Salamat, Lord. No, manang maka kuan pud ba maka realize mo sa tong kaugalingon ba nga wa man gyud ay koy amor Lord kung wala ka. Diha jud ka maka susi sa imong kasing-kasing ba. Labi na mag-inusara ka. Ay, kana. Perti yung lisura. Pero wala gilay makatabang kung dili si Holy Spirit lagi mga inday dudong. Amen. Mao ra gyud makatabang ba? No? Ningon sa dire. Ako basa. Kasagaran. Ay dili. Asa naman to?
Kasagaran, si Satanas mo gamit og tao. Kasagaran si Satanas mo gamit og tao isip iyang ahente para ipailalom sa ilang pag-control, pagmanipula o pagdominar porma kini sa pagpamarang which rakwak din. Kung dili ka niya makuha pinagis pagsulsi pagsulti diretso sa imong kalag, iyang gamiton ang nakapalibot kanimo para masakitan ka o pasakitan ka o doon para mapahilayo ka sa sakong agianan. Ayaw pa ubos o sanong kanila. Sunod kang Hesus. Amen! Kini dili bot. Inom sa tubig. Mabali mo suwi. Nada Mader. Tuyo. Pinalagpun mo? Natanan. Kini dili bot usabot nga dili na ta maminaw sa tawo. Pangayo sa ilang tambag o subitar sa atong mga kapanguluhan. Apan sa diha nga subak na gani kini sa tawag sa Ginoo nga gitawag kita nga buhaton, dapat atong sundon ang tingog sa Dios. Si Jesus nga nabuntog ang tingog sa demonyo sa kamingawan, kinahanglan makigbisog ta sa tingog sa demonyo. Pinaagi sa mga tao nga duol kaniya. Ayaw kamatay, Jesus. Mahimo ka mong namong hari, naog gikan sa cross, nakabalo ba ka? Kung kinsa ang nag-istorya, sila ba ang tao lang ang naghatag og idea ngadto kang Jesus? Mahitungod sa iyang buluhaton, dili gayod. Ang yawa kadto migamit sa mga tao aron pagpahilayo kaniya, nagkinahanglan kita og pag-ila nga wala pa sukad kun dili mahulog kita sa pagpaningkamot sa pagpahimuot sa tao imbis na musundon ang Ginoo. No, makita ginato nga kasagaran si Satanas mo gamit yun og yang ahente ba? Kana kita mo anang special offer ka ng mga plato nga mga Duralex. Ang tagihan na naroon na sa iyang balay. Sana sa mga ahente nga kamay pag-deliver ana. Sama Shopee. Sama sa Shopee, na rider. Order lang mo. Parcel, order mo kay ako rang ihatod. No, ingana po dahil si Satanas, mogamit siya ahente. No, mogamit siya ahente ba? Tao yang gamiton. Sana sa kung ingon nga nakapalibot ka nimo. Mo na yang gamiton. Kay diha man na makita nga. Di ba? Kuan din. Di ba kanang usahay kay labi na bitaw sa atong mga pamilya nga dili Kristohanon. Dili Kristohanon, makaana gid na diri na lang gyud ta kay ako ray bahala nimo. Ako'y bahala nimo diri ra ta. Ingana ba kontrolon ka, manipulahon ka. Sa diha kay ang pagmanipula man gud ang ison, nindot gyud kay nang istorya. Mo na nagkinahanglan og balaang espiritu aron mahibaw-an na nimo nga gikan man na sa Ginoo yang istorya. Gikan man na sa Ginoo yang istorya. Kay ang yawa dili ka madala sa iyang gipadala nimo mga tao nga mo gamiton niya para malihis ka sa dala nga dili ka makasunod sa kabubuton sa Ginoo. Nga mo na ya kanang kuan sa kanang kabubuton sa Ginoo, mo nang ditson ka ang imo nang kalag mo tirahan. Tirahan ka sa kaaway ang imong kalag. Tagaan kaniya ka ng kaluyahon, wala na gana. Wala na gana, di na ganahan mo simba. Diha na magsugod mga igsoon. Dili na ganahan sama sa gingon ni Pastor Ray nga kinahanglan nga kuan, ma-involve sa mga bulahaton ba kay magsugod man gud ka ng labi na bitag kanang ato lang unodron nga dili na ta ganahan magpakita, di na ta ganahan mo simba. Mooro nay kuan, ginagmay pa nay gamiton sa kaaway. Hantod nga magkadako nga di na jud kaganahan. Dili na jud kaganahan. No, mo nang ningon diri nga kinibuot pa sabot dili maminaw og tao nga mangayo sa ilang tambag. Kung kita natay ginagian ato mo pangitambag sa mga Kristohanon. Amen. Ayaw mo pangitambag atong sa gawas kay ang lagi tambag ato. Dili gyud makaayo para sa imuha. Dili gid makaayo sa imuha ang ilang itambag. Mo nang ningon sa dili dool ka mo sa
sa mga kapanguluhan, pangayong kuan ka nang diha mo dool nga. Diha mo dool sa atong pamilya. Dili ta ngayong tambag sa gawas kay labi nagdili Kristo anong pataka lang ginagtambag. Nya kita por kay nag-agit ang problema kay napatambag mong gali ko. Nag-agit pud ang problema dali na to madawat ang tambag nga dili gikan sa Ginoo. Dili makayo. Nga dili makaayo sa ima. Undon nindot man sa sinugdanan. Pero sa kaulahian, Yabo. yabo jud ka. Saka ulahian ba? Kay ikaw ang imong kalag mo'y madaot, maalaot ang imong kalag. Mao ginang nagi pagpamina ba mo nang gikinahanglan gyud ang pag-ababi sa balang espiritu ba kay sa diha bitang mga yung tambag pag-as mo sa Ginoo nga Lord kanayang gitambag bagikan pagudin nimo. Kay ang makaayo ba ni sa ako na pag-asa bala ang espiritu. Dili day diretso nga nakadungog ka, pupuhat dayon ka. Nga wa kay pagsubitar sa Ginoo. Paanda ka nang musubitar gyud ta sa Ginoo nga kani kay mailhan mo gana nimo nga mailhan gina nimo ang pagtambag bitaw nga maayo. Mailhan mo sa imong kasing-kasing. Makabalo man imong kasing-kasing kani iyang pagtambag murag dili na gani maayo. Kay ang pagtambag mo gyud nga gikan gyud sa Ginoo. Bro ako magingon nga ayaw gyud po paminaw sa tambag. Pero gusto po sa Ginoo ba nga sa diha nga wa kwanta kanang itabaroy kitambagan kay kanang magtambag nagas po na ni Lord. Dan ikaw po ugma Lord kay magpatambag man ko tabangi po ko tagay po ko wisdom tagay po ko knowledge